Hello guys, maayong udto. Ari ko dire sa minteryo. Kay nang akong giapas ang akong mga pagmangkon. Dool raman diri gud sa mga balay. Kay tingkaon na wag gyud uli. Day kita kag bata dia day. Laundry. Laundry? Wala mo na laundry? Wala. Nang dayding. Wala dia sandre og si Rakrak. Ha? Ikay na mo ani din kita. Mm. Aron ang ato may parel dito ato pundok. Ako pa na ako. Ang yapas mo bata ari ako ang gilapos ko diri sa daan. Wa man sa isdaan. Sus kagapoy na baglakaw ang taon.